Ni ay gitubag nga alarma sa sunog ang atong kabombirohan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo diri sa may Avocado Mambaling. Sitio Avocado Barangay Mambaling unya idagan karon dito atong station manager sa IFM kay doon na maguduntay kalihukan karon dinha sa may Pasil. Atong libreng tupi o guban ka pa nga mga services, no? Pero gibiyaan taon ni manager Idol Boyke kay nidagan siya dito sa sunog pertibagaan na day sa aso ni ini og itom kaayo. Atong i-check karon si Idol Boyke via messenger na sa atong linya na karon. Idol Boyke, kumusta din na karon sa area nining nasunugan din na sa Avocado Barangay Mambaling ning mga orasa? Idol Boyke, murag naara siya sa messenger kasamang Ki. Ato i-check karon taw ha. Si Idol Boyke, no? Idol Boyke, kumusta din na? Murag kani nakasod na Idol Boyke. Idol Boyke? Maayong buntag Radio Manken. Live and direct gikan mismo sa Sitio Mabaco, Avocado, Barangay Mambaling. Kundi ay, Avocado. O sa ganyan yung sitio, sir? Avocado. Sitio Avocado. Mabapo. Yes. Ano sa nga? Yes, kay baw ka, Radio Man, di man Ken, ang nakaguol din kaya doon na tayo nakuha nga initial nga report nga posibleng adunay bata, no? Nga na-trap sa maong area. Apan dinidapit nagpanaganay na ang ato ang mga silingan aning ato pa ni kumpirmar apan kining ako ang gitudlo karon nga panimay pauni ang sa Sabok family, no? Ato apang gikumpirmar karon ang mga detalye ni ining maong balita og ang ato sa sunog nga miigo sa may Sitio Avocado pero napay laing giingon sa Mabaling Mabapo. Sitio Mabapo. Ang dakbayan unya medyo huot na gyud kaayo diri ang mga daan kay ang mga nakiususo po din Radio Manken. Apan makita nato no nga kining makita sa to Facebook live mao ni ang Dusandanas bay nga unang naigo sa sunog Radio Manken. Unya naapay na kan-an nga mga panimay sa tapad ani apan kining makita din nga konkreto nga panimay na may firewall so wala na naapil Radio Manken. In fact baklaro gikan sa tuang nahimutangan kining kahoy no nga apil sa nasunog, no? Murag kahoy ba ni sa unsa ni nga kahoy dinhi unya mura man nagkuan padayon paghihapon nato nga gikuha mga impormasyon pero ang kahimtang dinhi Radio Manken medyo puti naman ang aso pero gipenetrate paghihapon no gipenetrate pa sa fire scene ang ato makabomberohan unya ganahan ta ko mo alusot gyud ani nga bahin sa pikas bahin na panggididan ta sa ato makabomberohan ni sanong lang sa ta kumikan kay maura magid ni kaning balaya dinhi nagsugod no ang sunog kisa tuingan sa Mabapo Avocado Mambaling ning ato ang Dakbayan Radio Manken. Kisa tuingan aning kuan pamilya aning unang balay nga gituwaan diha nagsugod ang sunog Idol Boyke. Sa ako ang pakisusi sabok no pero padayon paghihapon nga ato ang gikuha ang mga initial nga details dinhi. Unya nagkaguliyang pagyud kay pipina pa lang kagutlo natunong mangyud nga duol ra kaayo ta sa maong area padung man tagpasil o nang ni tipas ng tagamay nagpa-drop lang ko para makuha dayon nato ang report dinhi sa Mambaling ning ato ang Dakbayan Radio Manken. So kaning imong giingon nga balay nga gumikan kay hapit na matapos ang Fire Prevention Month pero mauni ang nadangatan karon nga sa wa pa na human ang buwan sa Marso laing nga sunog ang migo dinhi sa tuang Dakbayan Radio Manken. Unsa man ni kanirang balay nga imong gitudlo mao ra ni naapektuhan sa sunog Idol Boyke? Sir, ako pa mutandon niya. Sir, napila balay nga naigo dito? Dawas aning Dusandanas? Mga pila ka balay, sir? Naapay ubay-ubay gyud dito Radio Manken. Suma pa sa to ang kabomberuhan. Unya, kabantay ka Radio Manken if going south ko sa may flyover sa Mambaling, may pipasta sa Tuo. No, dihatagi sa Tuo kana ganing padung sa naay police station unya niliko pa wala hangtod aning unsa ni nga daan gani dinhi Avocado Mabapo kini nga daan Mabapo unsa kisa to nga balay diha dong Sabok unsay pangalan gani Nika
Sabok na ako ni mga bata nga wala pa nakuha ron at nga at tulo ka bata sa nagsuon ni sila. Mga pila edad man. Mga 6 anyos to kaning dos andanas diri nagtugon lang kayo. Kay makita nimo ra di man kining dos andanas nga panimay ang ibabaw ani kahoy no. So managsuon to silang tulo. Kuanay ko nun ingon si Pila may mga edad ato nakahibaw mo sa mga edad ato? Size kinamagwangan size mas bata pa niya ang duha. Maya pa day ani oy. Ang asa ginikanan ato nakahibaw mo? Naa dito. Okay. Tulo ka mga bata ang ilang ipangita. Sa mga silingan na di man ken tulog yung puno ka mga bata na di man ken pastilan. Sus Ginoo ko kagagmay pa day ani ang kabagwangan sa 6 anyos. Oo kaning makita diri gamay sa ato ang camera na di man ken mauni ang dos andanas nga panimay nga diri nagsugod ang kayo unya nitabok dito sa mga silingang panimay. Kani day ko no nga area kasama Idol Boy King matud pa ni kasamang Ki kay taga dinha nas Mambaling likod ay ni sa elementary school sa Mambaling. Oh, sakto nga naay daghan nga mga ang iyahang location ora sag nahimutang sa Iloyo nga bahin sa elementary school. Atbang sa Tabada. Oo, sakto Radyo Man Ken ang napita. Usa tan-aw nimo sa mga balay dinhi Idol Boy Ki sikit-sikit kaayo. Kay mo Radyo Man Ken no. Puwerteng gamaya sa dan. Tung sa maong nasunugan, ang ganing daan padong dito. Hello sir, maayong. Sir, naay maminaw dire. Sir, kaila ka sa tapok? Maulaw di ay. Okay. Maulaw. Ginikanan ani. Actually, gamay kay ang daan padong sa fire safety man ken. Protect yung gamaya. Kani lain nga entry point. Kani kaganiha dito ko sa Pikas, kani lain pud nga entry point. Protect gamaya sa daan na di man ken, no? So sa to pa ang mga bombero nato naranas gamay gawas naranas karsada o niya nagpakutay lang nag mga host paingon dito sa areas na sunugan. Roger on that Radyo Man Ken ang ilang kutay ang ilahang mga host padong yun sa natapuan pero sa ato nakita medyo puti-puti naman ang aso no ato ang nahanggap diri karon makita sa kalangitan pero naglagiting ang kainit. Din niya sakit kay mata kay namay mga agyo. Tinuod na napay aso. Ano hangin man gud diri na yung mga agyo. Na naapil sa puti nga aso Radyo Man Ken. Wa ba tay mapangutana din nga fireman Idol Boy Ki para maklaro naton sa man ni under control na ba ni nga sunog? Ako pangutana Radyo Man Ken na kaganihan nagpertig yung paspasa sa mga panghitabo unya nakaguliyang ni sila kay murag nato nabantayan nga fire volunteer sa dinhi nga mura bag taga dinhi sad no taga dinhi sad sa Mambaling Radyo Man Ken. Pero wala man gid nakita nga kayo as of this time Idol Boy Ki no aso naman lang na nga puti pagkakaron. So far Radyo Man Ken ganiha puti na niya. Naa naman sa balik naman sa nao ni brown naman po nagbalik idea sa tapos sa sunog. So far lang. Wala pa na fire out under control wala pa sana wala pa sila ni-deklara og under control Radyo Man Ken. Pero kani siya kuha naman ni siya gi-raise nila first alarm ang status ani Idol Boy Ki no? Ang ako ang nabantayan dire nagpanglingo-lingo ang ato ang mga firemen. Uy, Tulo ka bata na-confirm sir. Uy, pastilan. Ginoo ko. Naanatay mga pangalan ani wala pa. Kanang balaya, hurot-hurot kina Idol Boy Ki. Base sa reaksyon sa ato ang mga fire volunteers din ato ang firefighters unya naatay mga silingan din nga nakapanglingo-lingo sila. Sir, nasa second floor sir. Naa sa second floor ang tulo ka mga bata managsuon ni sila. Pastilan in town. Ngayo ko og pastilan. So nangatug pa day tingali ni nangatug pa siguro ni. Naay mura gamay nga pagligo-ligo sa to ang mga kabomberuhan apan kumpirmado na Radyo Man Ken nga wala nakuha ang tulo ka mga bata gikan sa panimay kung asa nagikan ang sunog Radyo Man Ken. Sa to pa kini balay nga asa ning mga bata karon Idol Boy Ki nasunog gid ni og daw gid ni. Naa gihapoy nahabilin Radyo Man Ken makita paghapon ang second floor niya pero mao lang lagi wala na nadali no kay siguro
kana bang ang pag-instruct sa mga bata niya ang iya magong material sa balay kay ang sa ibabaw nga bahin na di man ken makita nimo nga made of light materials Kahoy pero na. kanina kurtian lang ning balaya nga duol diri sa daan kay kuan man naa may firewall. So kaning balaya duha ka andana ang ubos ani mo'y konkreto pero ang ibabaw made of light material or kahoy na. Na tinuod ka unya basehan nako ang mga paglingo-lingo sa to mga firefighters dinhi. Pastila no. Ang kaguol no nga aduna gay casualty nya giingon pag yun nga mga bata. Asa mga sunog nga miigo dinhi karon sa Sitio Mabapo Avocado Barangay Mambaling ning atong dakbayan. Asa naman ron ang ginikanan ani nila Idol Boyki? Akong sige actually radyo man kay kana magtabok-tabok ko dito kay nagsiko pangita dong asa ang ginikanan anin sa dito sa layo sa unahan. Sus Ginoo ko. Ako pangitaon na jumanken ha kay murag di putingali na kaako. Dagan gani agahilak nga sige na ko gukod-gukod dili na nako dili na nimo maapsan. Dakpan no. Ako pangitaon na jumanken. Sus stila no og kuan maila usay matan-aw nimo ba ang kanabang itsura no or ang expression sa naong sa bombero in town. Ako na jumanken drive ko no in town og e-bike. Ang amahan ani kanan aning mga bata. Ang amahan Idol Boyki ang inahan ka taon ana. Kasayo pa man no kun atong banaon kani siya nahitabo ning maong suno pasado alas 9 no. Di pa lang yudugay. Dali na ni siya natabang kay gamay-gamay ra ang balay nga naapektuhan. Yes ka sa Idol Boyki. Na diri ato lang mao ni ang balay lokisay mga kapilihan. Na ako do din na ang kuan na din na ang inahan. Balik karon na diman ken. Mao ni ang kani mao ni nga panimay karon pero ato pang ikuha ang konfirmasyon gikan sa ato ang kabomberuhan og ang nakuha nato nga initial report nga ang mga bata gyud katong 5 anyos og mas manghod pa niini nga mga manghod ang giingong wa taw nila wa mapapanaog subok lang pamalandungon og kaso mao man ganin nangata na duman ken ang mag-ampo lang tanong nga nakakuan ra to ba nakahikling ra to na ay nakakuha nila. Asa man ang ginikana na ara diha sa kabomberuhan kay exact nga daan kani makita karon mao ni ang daan kung diin dong sulod no sa panimay sa giingong asa nagsugod ang nagsunog radyo man ken. So naa din na karon ang iyang ginikanan. Mao gini ang ginikanan ato pang gipangita kay nako nakita naghilak lagi ganihan ya di naman ako makita dinhi sa fire scene na di man ken. Kanang ilang gikordon nila mao naman na ang balay Idol Boyki no. Kana kay nakapaduol ka anang mga bombero atong pangutan-on kun unsay status ana Idol Boyki kanang maong sunog. Pero tan-aw na ko murag ni puti naman sa dugang ang aso no. Wa na po kay nakita nga kayo dina. Kamay lang di man ken ha ako say Iswayag dool ni Idol Boyki ang usas mga bombero para mapangutana nato no og unsa gyud status na aning maong sunog karon. Nato gamay ra jud man keno iswayan natong pangutana ang ato ang igala sa Cebu City Fire Department apan nagdumili una sila paghatag og pamahayag atol niining padayon pa nila nga kumbate nga sunog nga miigo dinhi sa Dakbayan sa Mambaling. Pero unsay tan-aw nimo sa mga itsura? Ang mga silingan ilahang ang height ba no sa maong giingong mga bata nga nahabilin didto. Nakahibaw mo asa ang ginikanan ato? Kahibaw mo asa ginikanan sa mga bata? Kita mo dong, pwede ko magpa-guide asa dapita? Say asa ni palihog daw ko dong kana kay atay silingan karon nga gipaong ang fire truck no nga kaning fire truck nga color green sa tong duol ito madungog-dungog na nako sa kuang monitor ang imuhang tingog po din sa radyo man ken saba kay dinha no saba kayo anay kay ato tay hinabion unya mao ni no kana kay naay mura gitapukan dihang dapita Idol Boyki karon kung pila bay mga edad ani o unsa bay pangan ani pamilya nganong sila ra tulo na habilin
Unya mga bata pa kaayo Radio Man Ken. Kay kana tingaling amahan ana, nag-drive man ka nag-e-bike. O pangita din ang ginikanan asa ni Dok. So ang fire truck ang stretch no sa kani mao ni pastilan. Oho. Mao ang papa. Itaon sad. Mayon tagatong makuan mahinabi. Naghilak mao in town ni ang amahan na Man Ken ug mao ni ang anak ang inahan ug amahan sa ay kuan na ba mahinabi ra nimo Idol Boyki? Pero ikunsa man ninyo. So mao ni ang magiganan. Imo mga apo tay pwede ka hinabion sa DYHP ug IFM tay. Tay, unsa man tong hitabuan nga hapilin man ang tulo ka mga apo nimo, tulo ka buok tay. Pila mang edad in taon na to? Kisay nga ani niya Idol Boyki? Ginoo. O say nga ani niya Idol Boyki? 4 anyos. Sunod ay kay no? Basta ti pangalan ka nimo tay? Dito, siya. Ako sa para tay ilan ang giabangan ka ng dusandan? Ang iyaw na. Inyo ginabay. Ngano katuhin kayo na sila naman tulo ang mga bata sila ra dito? Ang iyang amahan nag-e-bike, nakuha sa e-bike. Unya ang kaning iyang mama nasa trabaho. Uy. Ikaw asa magkato? Samay? Kinsa may nagpuyo anang dusandan sa bahay di ay? Ang kaduha o ang tulo ka mga bata. So, karon tayo konfirmado gyud nga wala na luwas ang tulo ka mga bata. Asa pa din taon sila nakita ng tulo ka mga bata? Ha? Naa sa ibabaw nga bahay o sa ubos ra? Nanagan to sa ibabaw, nangatog to sila itong higayon na. Nangatog. Tapos pastilan. Kung sa tayo mo ang pagkakas. Ilan edad niyo po, Sir Derio? 60 tawas. Okay, mao ni Ma'am Ken, no? Actually, ang ato ang investigator sa kabomberuhan na nakikinabi pa sa inahan o amahan ni mga bata. Ato ko nang ipadool imong cellphone Idol Boyki. Yes, come again, Radio Man Ken. Ato ko na ipadool imong cellphone dito para madungog na to unsay sulti pod sa mama. Kana, pwede rin po. Nagkilak in town Radio Man Ken, no? Kaluoy town. Tuwayan o comfort in town. Kaluoy town. Ang inahan is tulok mga bata. Kining lalaki nga na murag na ay sunglasses sa iyang ulo mo ni ang bana niya Idol Boyki. Bawin taon ni ang amahan o inahan sa tulo ka mga bata Radio Man Ken. Kaya naa sa diri ang apuhan no kanis sinanay. Kani ang apuhan. Gilak in town. Sus, nagilak in town. So di pa nato sila ma-interview, no? Kaya naman. Ato lang siyang gito ka kay Tagalog gayon na makaptaw kay sakit. Kumpirmado naman gyud sakit kay nasdughan. Na traffic ra man kenon niya. Kaganiha gani kana bang madungog nato ang mga pagmahay niya ngano ko in town kay magtambay ra unta na sa ubos nga bahin ang mga bata niya nining higayuna siguro nangaratol ba nanagan sa ibabaw nga bahin na Man Ken. Asa man kaday kuno nagsugod ang kayo ani no kay og naa diha pa sila sa ubos niya nanagan sila dito sa ibabaw. Sam kaning hitabo di ay? Baunay ato ang yagi suwayan pa og susi no gikan sa mga kabomberuhan niya. May mga naghilak po dinhi. Inday igon sa mo ano nila. Imo ni. Oo. Ay, ate pangutak nabi. Ay, kinakain din nila ko. Hello. Oo.
tay hinabion gamay Radyo Man Ken ha. Oo, sige, sige Idol Boyki. Oo, ikaw lang hinabi diha. Ikunsa mo sa apo nimo? Anak sa pagumang ko gusto noy sila na puyo ra diha ma'am. Kasi pangani mo ma'am? Geraldine, apelido Badejos, pila imong edad? 53. Kana ang kanang dusandanas ang nagpuyo sila rang imong mama kani si nanay. Unya karto-karto. So naa diha nagpuyo ang iyang mama papa sa mga bata ug ang tulo ka mga bata. Pila edad na mga bata ma'am? 3. Is unsa mo kuno to? Naay gilakan? Kitabang nila kable. Gahi kuno. So atong higayon na sila ra gyud tulo ang mga bata. Sila ra gyud tulo. Ay imo ni igsoon. So ang nahitabo ato na dito gid ang ilang patay lawas ito nakitaan sa ibabaw sa ubos. Sa babaw sila. Ani Wala ko na nadunggan nga singgit dahil nagpakitabang. Bang busa gani apelyido aming Abilya ni sila. So ang apelyido sa mga bata mga Abilya. Abilya. Dugay na sila nagpuyo diha. Sitio Avocado. Sitio Avocado. Apapo Avocado. And so emotional na kaayo dire no. Na emotional kay Idol Boyki, unsa to siya sa mga bata gani? I-blame ikunsa ni ma'am kaning yaning mama sa babay. Gibasol man taon no, gibasol sila no. Ayo. Pinahayay na di man Stilan. Dili po tingali maayo nga basulon po. Oh. Pinahayay karong panahon na kay sila biya po karon nga natin tinahan kay suma pa. Ibiyaan ko niya. No? Pero mao man gyud kanay naandan anang magtiayon nga kanang motrabaho siya kanang babae o niya ang papa mag-drive sa dog e-bike. Kung wa sila sa balay kay manglakaw na ba sila mga tagsa-tagsak panginabuhi. Kisa may mahabilin kauban aning tulo ka mga bata Idol Boyki. Mo ni ato ipangutana Radyo Man kay naman tayahang atay. Oh, kay di ba kaso nga walay mo bantay sa mga bata tulo. Na mo gini ang mahitabo nga biyaan sila kay or diba panahon lang nga mabiyaan lang. Daan gid sila perme. Karon lang. Pero sa ubang adlaw ikay mo kuha nila. Kung ugaling sila so kisa man kana ang mobantay nila walay mo bantay nila di ay. Ang mo ay mabili niya karon na ni trabaho alas 8 sa gabi imo uli sa buntag so naa say trabaho gabi ipadumuntag unya inig abot niya mao po iglakaw ang e-bike niya nga e-bike rider na niya mo nang gikuha aning imuhang pagumang ang pagumang ko nimo ang lalaki ang babae imong anak ang kining lalaki. So naana diri si Konsehal Francis Espares sa Radyo Man Ken. Ato ang akong duulo na Radyo Man Ken ha. Cons Francis maayong buntag ni diha kon. Live taron sa IFM o GYHP nga mga tibianan nato. Nakaila nga kay profile aning ato ang kinikanan na Cons kaning namatyan. Idol Boyki. Yes. Oo. Yes, Idol Boyki atong anay lang nato pagpamaagi kay anugon kayo ang imong interview din ha. Dili kayo gyud nato maklaro din he. Ang imo ra ikaw ra may among madungog namas Konsehal Pangkoy din ha. Among tawagon ang iyahang cellphone number kana mo'y gamiton ninyo audio nya ikaw ang mag-video ha. Sige. Ikuan lang sa ikuan lang sa din na i-continue ang situational report kay mudayal ko ni Konsehal Pangkoy sa iyang number.
na lang gipaabot na duman ken ang tawag no gikan sa to ang booth pero mao ni karon sa kuyapon in taon ning inahan unya ganiha sad iya sa tong inahan sad ang iyahang ang tibiapuhan sa mga bata ni tinggit po nga ngano kunong iyang gibya nga mga tulo ka anak. So mao ni karon agyuman tadi para sa gabakot sa to gamay nga makapanguhaw siya. Oni pinanay nay kanang maayong buntag na ikaw tong lola sa mga bata nay. So, imo tong apo. Mga bata, akin ako, sama niya. Ako ipasa din niya lolo. Para ni mga bata o niya imong ihatod sa ilang lolo. Kitsa may anak nimo ani ang amahan or Ako ni ako. apo ni nimo. So apo na to nimo katuhod. Apo gid asa may muhang anak ani kaning laki. Ingon nag-skot man gud ang apuhan diri Radyo Manken nga pumbayaan ko no sa inahan kanila kwaon sa apuhan nga lalaki unya ang iyang kwaon unya iyang ihatod ni tatay sa katong apuhan nga lalaki. Pero unsa man ni sila dugol ra ni sila og balay? Posibilidad nga ayas Radyo Manken. Nanawag mi ni Konsel Pangkoy ingnagod siya palihog Idol Boy King nga nanawag na mi siya ang number, iyang cellphone. Kato iyahang Globe man tingali ni nga number. Ato paboton ha nga makontak po nato sa Konsel Pangkoy para ato ta. So ayan nagtubag ni Cons sa Francis ang ana sige kana mo atong iyang cellphone Radyo Manken. Mao ni karon ba no gitapukan sa mga silingan din ni ta Idol Boy King nga makigamit tag kadali sa iyang cellphone before nato siya inabion para mabati nato tong imuhang marilay na lang nimo unsa to mga impormasyon imong nakuha din gikan sa apuhan o katong uban pa niya nga paryente din kay gaganina dili na to maklaro gid unsay ilahang tubag. Pwede tingali naka-ready na si Constances Radyo Manken. Pwede tag makakuan mahuwaman nimo una ang iyang cellphone ato ka dito mo storya. Ang kini taong amahan sa bata Radyo Manken sige tilot-tilot sa kamot aning inahan sa mga bata. Kay ora man igawadan in taon og umuy ba ilahang itabang din ni Radyo Manken ilang kilog-kilog kita. Okay, ato ko na i-check kung makagamit na ba si Idol Boy Key sa... Hinay. Kaya ko mabati. 0919-09. Murag na siya ay number lain ipatawag. Sige, konsihal. Transfer. I-transfer. Basig ma-on air ang kuan no number ni Konsel Pangkoy ato lang ikuan off air na pagitaon pagtanguingoy in town sa inahan no lagi o nya unsa may plano anak kano sa amang kuno na sudlon sa mga bombero tong ilahang balay para pagtan-aw dito og naabagi dito taon tong tulo ka mga bata Idol Boy Key. Pasihon ka Radyo Manken kay dili man ingon nga lisod i-penetrate ang area. Kaganiha lang gidit-anta nila sa pagto dito pero makita nato nga ang kato nga bahin ang ilang pultahan medyo intact pa man ang pultahan sa ilang panimay. Pero kadto ra kay sagikan sa daan gyud no pero gamay lang kayo ang iskinita padong sa mismong daan.
Sige, sa panimay nila Radyo Man Ken. Idol Boy, kaya among gitawag og balik ang lain nga number ni Consal Pangkoy ha para ang atong audio ato ta dito mo agi. Kani, Idol Boy ki. Amo na ni. Okay. Hello, Ken. Yes, Consal Pangkoy, no? Tapad ra mo din na ni Idol Boy ki. Yeah. Tama na. O sa may impormasyon sa nga nakuha nimo Consal Pangkoy din na sa mga ginikanan karon? Okay, as of this moment, Ken, gipaningkamutan na itong, pero iya karon siya tumatubangan ang inahani ni ang ato na pangutana mao ang amahan punugangan din sigong siya gipason. Ang mamagpapa na siya. Kung may kasulti na ito, dili pa man mahimog na ato ma-interview ang inahan tungkol kay niya sa supang kagul, tungkol kay based sa reports o sa tahog na tulibawan, natulog ka mga anak niya in taon ang imong biktima ni sunog dito po karon diri sa barangay Mampaling, Sitio Avocado. O matod pa sa puhani ni ang pangani ning maong biktima. At certain lika, mga pa na itong makuha, nagahilak pa taong gasigig pako. Arag maaman ba ni Ma'am Porcia Pasmayor ang atong officer in charge sa atong DSWF. Nanades Ma'am Porcia din ha. May kay nakaabot na si Ma'am Porcia din ha ka Consal Pangkoy. Yes, kanina rin niya karoon ang pana o sa comfort kini ang pana itaon na tikon sa tunay bawan kini nga maong nga inahan na kini nagtrabaho itaon sa carbon kini pa na drive o e-bike. So, as of now, dili pa ginato makuha o interview ang maong mga girikanan kaya niya pasusobrang dagolin daw mga kaigsunan. Alang sa tumasuking bigpa nila o karoon din dapita na kikuhaan o sa kung atubangan nakikuban o sa nato si Idol Boyki ano pagkahatag o senaryo na rin, no? Meaning dapita sa may sitio. Kining dapita nga ito na ito tangarang ko. Siko ni ma, sitio Bayabas ni siya. Ang site, kato ang sitio Avocado. Yes. So kaning balay nga nasunog nabilong pa ni sa sitio Bayabas. In behalf kini murag daw in between ni sa Bayabas o sa Avocado kasaman ken. Ang dito po ni. Ato sa tugna dito dapita o niya karon ang bawang sitwasyon ni niya. Iplano karon ni mga kaisunan nga ikapahimotan ni client dapit. Asa na to ni ay transfer man. So panikamutan na to nga ma-transfer kini nga ito na girikanan na nagpakho pa itaon gumikan sa Tabuk sa makasubo na balikan nga diin sa ato na kwarseran. Tulo ka makapata ang edad sigon sa sulti sa apuhan na kinadok siya the city anyos, 5 anyos o 3 anyos. Sus gasunod man din itaon ni no. Kaya unconfirmed nga mga istorya diri nga kini mga bata in taon nagluto ko no rin. Unconfirmed ha. Ato pa ng sutaon no. So tao na ito ni Pagayo o gayo doon sa katinuod kining maon mga taho. So as of now in Ken, aniya padayon pa nga di-comfort in town kini ipaypayan o niya ipasimho kining para dili kay makalipan in town. O niya karon kauban na to si Ma'am Porcia o si Idol Boyki o parikabutan ni karon. Osmano ko nga naningkamot Pagayo na pabalhin kini dito sa Barangay Hall sa Mampaling. Gamay ra sila nga napiktuhan sa sunog, konsihal? Na-focus karon na katong attention din karon na ma-daiken. Meaning nito. Pero as regarding sa number of houses, wa pa na ito masuta under investigation pa rin. So, magita ta karon sa atong fire investigator, aron na atong makuha ang mga initial report kalabot kaya pila kabuk ang bahay nga nasunog diri sa may sitio Avocado, Barangay Mampaling. Ang yambana, dili na to pod mahinabi konsihal. Medyo mo ay nag-comfort pod sa iyang asawa, no? So kani mo kini na nagsulog dito ang taon. Niya mo ay nagsige kapuwa pin taon sa nagbakop nagdagoy-goy niya nakawa. Bitaw to lang sang respetuhon no kay kana taon sila wa pa nakasabot gid silang gibati karong mga panahon na. Oo. So unsay apelyado gali ani nila? Unsay ngan aning iya mga ginikanan pod? Nakuha na ba nato konsihal? Bawan tingkol sa atong sulti sa kining amahan sa lalaki, ang babae si Abok unconfirmed ha? Unconfirmed na siya. Atong mga pagpunta na karon og siya mga tuod nini atong
Ay, Ginoo. Watay Subok kay palandungon ining oras sa karon mga kaigsunan nga mao kini ang ginanatan. Sus Ginoo ko. Oo. Kani intaw nang ginabuhi lang pud ni sila kuan no. Oo. Pero mao lagi na okay sa may mahabilin day kaning mga bataa og kana bang manglakaw na ni sila kay ang kinitingali kay naninda man ni sa carbon mobiya non sa man ni mobiya ni gabi nya buntag na mobalik kani ang asawa niya. Inday. Inday. Sa Pilipino ni Inday in may ni si Abog ang sa iyang mama si kini siya. Nika si Abog niya ang ba na pangalan. Si Nika Siabog ko no. Ha? Ang mama maong babae na hanin tao. Ang mama Nika Siabog. Oo, ang pangutanan maong igsoon na babae gila ko din taon. Sa kahintang din maong naitabo karong nasulog. Kailan tungod kay na hurot man gyud taon. Sus kaluoy no. Ang tulo. Pero ganina gid ganina gi-describe man to ni Ka-Idol Boy King nga wa man kaayo masunog gid ang tibuok nila nga balay no sa kadini pagkahitaboa in town ug diin man ninanaga ni mga bataa nga wa naman makagawa sa ilahang balay. Lagi taon kay tingali tungod sa karatol sa mga bata in town tingali hadlok na siya. So daw sa natong mga senaryo na lang natong mga ma-imagine na lang nga mga bata kini maong paginadora kining edad og 7 anyos, 5 anyos ug 3 anyos. Ato ma-imagine unsa ang kahadlok nga gibati sa mga bata. Maratol. Nila na nagyayon po ang kayo, ang kainit kay lang gibati, dili lalim, ha? Sus Ginoo in town. Kaloy sa inahan. Dili lalim. Dili man way ta gibati in town, ha? Na wa siya magdahom nga loyo sa iyang pagpaningkamot ingon ni mahitabo karon sa iyang mga anak. Kasubo aning palandungon konsehal Pangkoy no. Yes, nga kotos mahimo, gipaningkamutan sa nato din sa tuwa side nga sa una to pagtabang. Nini nga itong nini maong biktima in town. Niya nagkaroon ng itong level court, niya sumampol sa Basmayor, ang itong sa Department of Social Welfare and Services, maningkamot nga ikatag kayo nga ginadari nga tabang nini maong magtiayon. Sus ganoon. Ato ko nang pamation unsa ni iyang gipanulti in town kasamang Pangkoy. Ay sus Ginoo. Ani ang gipaduol ni Boy K? Ato ko nang ipaduol luoy pud town. Mananghid lang sa siguro ta. Pwede ba ta makapaduol? Wala ikon ta para nang man sa mula ka kaya anak man yang iwat ayaw na siya balakwa. Ay naman po. Kita bangan taon ni Ronald apo hapin taon para makaginawa kay Ginoo ko. Do ikayo yang kain taon na kasama yan? Tinuod oy suwa nakasabot siyang gibati karon no? Oo. Karon. Kani sa mga batanon pa gano ni mga ginikana no kay ang ilang anak Idol Boy King no. Idol Boy King kaganina naa kay mga pagpakiginabi pod labi na katong papa man to siya sa lalaki ba to kato si Noy Silverio or sabay nga ato kay di man kayo na to maklaro unsa may gisulti niya manglakaw ning mga magtiayon kisay mahabilin sa ilang mga anak taon para mobantay ilarang ila ganing ihatod-hatod sa mga apuhan na dimanken. Kaya sakit yung nadungog pa ako ang nadungog pag-ulang ng mga pung gikan sa mong inahan nga buhi palagi ko no kay mo eskwela pang iyang mga anak niya murag iyang giblame yan kaugalingon pang nibiya sa atong higayon na dimanken. Dili lang ni kaning igsuon niya kaning nagputik nga si Nika kaning siya kan igsuon ni Nika no dili lang ang kaning nagputi daganag mga kaganihan ni duol nga nganong gibiyaan man ang bata so mo ilang pangutana permi no anong gibiyaan man so pero posibilidad ani sa ilang trabaho pero mao man gyud kanilang naandan nga maninda ni si Nika carbon nya mulakaw po nig sayo pero kwaon ang bata unsa mapaghitabo kaganina nga sila ra may nabilin ditong tulo mao lagi ra di man ken mao pa nato ang gisuwaya nagkuha kay ang amahan sa nagdumili pakiginabi nato no medyo sinapa sa kanang state of shock no Tinood di po na malalim ato lang po ng tahoron anang bahina Idol Boy Kino kay sakit kay nas ilahang part pod karon kaning nahitabo nila Tinood unya nining tungura ang kining mga ginikanan in taon nagkinuptanay sa mga kamot unya dahil nagkatiman diri kaning igsuon sa babae kining inahan gihilot-hilot ang kamot in taon ani og gi-comfort
Pero pag abot ani igsuon sa babae, ang una pangutana nganong imo man yung taong gibiyaan. So, kaning iyang mga igsuon like kaning nakaputi no igsuon man ni Ma'am Nika. Ang mga balay ani layo ras ila ha? So far, Ma'am Ken, wala pa na nato na pangutana, but katong naata din karon, may pag-abot nila sa posibilidad nga medyo layo, taga Sitio Avocado. Pero katong apuhan, kato si Noy Silverio or Glicerio, kay na ko maklaro, dool ra to, mao to siya mo anha din ha, ang yang apuhan para kanang kuhaon unta ng mga bataa. Tinuod na ra man Ken. So naara tingali na dias dool nagpuyo, no? Ang mao na posibilidad, in fact, ilang kay maklaro ang iyahang mga words ganyan, mga pulong na ganyan, pero mura ganin nag-extended nga panimay kay nagkwarto-kwarto naman na sila diha kuno ra di man Ken, no? Maulagi taon. Kay di ba na sige padayon. Sa to ang kamera nga nagputi ron nga sinanay, mao ni ang tapikas ni Lolo. Ato sinabi kaganiha. So mauni karon ang ilahang ang sitwasyon nga perting sabaw aning maong inahan, no, dili gid niya masabot, di lisod kayo, di matukib ang iyang gibati nga kagulanan nga di lang usa kundi tulo sa usa lang kapamilok ang iyang tibuok pamilya, iyang mga anak maoy matawag ta nga kana bang na hanaw sa inana lang kadali radyo man Ken. Sus Ginoo ko. Unsa man ko ni plano sa mga bomber maghuwat man na no, muhat nagsoko Idol Boyki para una na nila sudlon ang panimalay no og tan-awon dito ang asa ni dapita gid nahimutang ning mga bataa karon. Tinuod gyud radyo man Ken. So ato lang pud to sunda dito mamaraitang Idol Tweety dai pod radyo man Ken nga maka alahos po diri sa fire scene kay naapoy nagpaabot nako dito sa ato ang event sa karon no diri sa Tinuod yun. Sige, ato di lang na nato biyaan tingali ni na Idol Boyki no kung in kaso babalik na ka dito sa Pasil atong butangan lang gina dinha og tao lang pod kay para makita nato dito ining sulod sa bahay taw na nilang Ma'am Nika og kining ihambana. Natulong lagi ganihara di man Ken while nahibaw ni nato ang maong balita nalata sa may Virama palikod ni kita so kay na at least na ikaw mo inaduol-duol og maayo din na nga maong area Idol Boyki. In fact sakay nato ang pipila ka mga volunteers mo hapot mag-italaing hatod kay daghan pa kitag mga barbero nga pangwaon ang Women's Month celebration. So medyo na challenge ang ato ang logistics, but anyway sa Idol Tweety mamarag sa Idol Tweety nga mo-augment din sa area. Tinga atong hangyo na lang tingay sa Idol Tweety anyway katong nakuha naman po to niyang report diri sa may Barangay Guadalupe unya ato lang nang i-prioritize kanang diha karon sa Mambaling Idol Boyki. Salamat kay Radyo Man Ken. Unya ato pakibaon ang gidaghanon sa mga panimay nga nasunog unya pila ka individual o mga pamilya nga apektado Radyo Man Ken. Pauna no ang kahimtang taon ani ato ang paaboton ang kanaan ng ilanang makitan gyud ug makumpirmar ka sa pamilya nga ila tong tulo ka mga anak ang nain taon didto nga nahabilin gyud sa fire scene ug wala na naluwas pa. Sige balikan ka na mo din na Idol Boyki ha o makaabot na sa si Tweety Idol Tweety nya mo padangat laon na tagpipila ka mga commercials diri unsay makalambuan ni na atong balikan karon taud-taod. Onya ipasalamat na lang sa tani Konsel Pangkoy Esparis nga maoy naka-augment po dayon nimo dinha anang area Idol Boyki. Tinuod na daghan king salamat Radyo Man Ken. Live and direct gika din sa Sitio Avocado pero naami sa may Bayabas no part ning Barangay Mambaling sa tuang dakbayan sa Subo kini si Idol Boyki alang sa DYHP ug IFM sa Tacarmen. RMN exclusive. Salamat kay Idol Boyki unya atong station manager sa IFM. Daligdagan taon dito pag ulbugit sa sunog diri sa may Barangay Mambaling, Sitio Bayabas ug Avocado. Ato paningit siya kung asa gini na nabilong sitio. Kining Pinoy-ana ni ining usa ka magtiayon. Ang inahan initially atong nakuha ang pangan si Nika Shabok no kay ang gisulmo po ni gisulti sa iyang manghod or igsuon. So sa kababay pod nga naa dito sa area karon. Ang name aning yang papa o ang banaw may wa pa nato makuha. Pero mauna no, subo nga palandungon nga karong buntaga nga kining sunog nga nahitabo di kayo daghan ang na-damage nga balay. Pero niya intay tulog ka mga kinabuhi nga nakalas. So kani siya ato pa ni nga kumpirmahon gyud karon taud-taud ha. Although ang mga ginikanan ning taon dito dili na maputol ang paghilak no kay ilahag yung nasuta nga
wa makagawas tong tulo ka mga bata nga nabilin suds buy in town. Silan. Ato ni balikan karon taw-taw mo padangat lang una tagpipila ka mga commercials ha. O ganun tantani hangtod nga makuha na ginato ang katapusan nga balita nga angay na to nga kuhaon din na nga mao nga area ni ining nasunugan karon Sitio Avocado na sa mingon Sitio Bayabas ato lang ning i-check og tarong onyan taud-taon